Bangus Malunggaw! Rumah sa ilaw. Napagana. Kaya pa nakabawi. Baik po ako maglimot ah. Bangus Malunggaw! Bangus Malunggaw! Oh, hey! Ano tigtitigla mo? Mabakal na. Ha? Bangus Buda Malunggaw. Iyo, manggura noon man yan. Nata nagapot ka, mabakal ka. Ay, mga balag ko mag-utang muna sa imo. Utang? Oo. Tarong kilo. Tangkwilo. Tarong kilo. At akap dahil pa ko nabibinawan no hanggang ningon niya na hapon. Iyo, manggura noon kutaan. Uyan ka, pinitala. Bas, 800 sana sa ibang Din, kilo. kaya na mahalon man. Bas, inay. Ay, lingkod duman sa naglibot mo. Man, ako ka na 800. Dahil na sana kumautang. Bahala ka daw. Bahala ka daw dyan. Tayo mo na kung pakoy na po. Mahalon man. Ay, hindi. Mahalon duman ang ano. Bahala. Paglilibot na ito. Bangus Malunggaw! Bangus Malunggaw! Uy! Oh, ano? Anong tinda mo an? Bangus mga budak malunggaw. Ano ba? Sige mo pang hapaw. Ano dadagitong ka para igapot ka? Buraw! Oh, labas upaan. Garong rugok na baga. Mapula na baga. Labas pa, sulit ah. Ang dugo ba kan sila? Mapula. Mapula na baga ang mata kayo niya. Ito tinda mo pa an? Kung bumakal ka na. Gils ka ini. Ano, gurano lamang ang tinda mo nga. Kudig eh, sa malugaw tala basong pangani. 800 sa lang kilo. 800? Anong klaseng sirasin ang paghali-hali ta grabe mang kamahan? Adagat, siyempre. 800 tala basong buhay yung panin. Hindi mo no, ikaw daw kung magdurudilin siya kaso tama sana ba kung Tamaan. ngana ka ho, ipadakop ta ka duman. Grabe ang Mabakal ka uday. overpricing ka. Mabakal ka uday. Habukan. O niya ini sarong sa sarong baldigur ano an? Inbangus na ini. Sangga to sana sarong plastic. Baratunan. Baraton ini. Kap. Baratunan ang bangus digdiaw. Mabakal ka? Iyo, sanggatos. Ining laog ka plastic na ini. Yun. Lagpas sarong kilo. Sangga to sana. Ayun na nga ne, dahil na magparataram-taram, dahil partiwa-tiwata ini, habo ka ini. Kuya ini, tapo ka na, rugok na nga ni, mahal-mahal pa. Yan o. Pabakal mo ito si Kap. Iyo, mabakal na si Kap. Kap! Hoy, maridig daw, bako naghahanap kang sira. Oh, ano dito nag-upload si Dumeng? Budaw. Kasi dumigdi ka, Kap. Na may pahiling ako sa imo. Barato hundig di ang ano. Barato na bangos. Barato, bangos. Sana sangga to. Ayun ni sumanugaw ni bangos. Barato. Sanggatos 12 kilo. Banga kita. Sarong plastic. Sangga to sana. May sanggatos ako digdi, tig 50 kita. Di ba nga kita? Yo. Maturpan pulots kita taton. Madit-dit lamang kita. Yo. Ayusun ini, Kap. Yo. Ayusun ini pang purupulutan tatad daw. Darangon talama. Pagkaunta na sana. Pwede, pero mag-iano lugaring ini. Day. Anak. Sige kita mama. Yo. Video ka, matawon dyan. Tinitian, ano day? Mistik, pritong pangus baga ini. Bagus baga talaga baga. Asang na tong sulin? Wala kang pupulot sa naong haman nan. Hoy! Tignan mo an. Salaman ini tinaw mo sa muya. Ayam na ini oh. Bago kayo ni Kapo. Tanay naman ini ta. Gusto kita na ka ano kang ano na? Panantaman daw ang bagos na. Madaya naman kita. Mahal man kayang bagos natin din. Umata na ka. Tanay naman. Hindi. Nakikita kayo ni. Madaya na parating dito. Basta ako mahin na ito rin kita. Lastik kong kuita. Ay na ito makabulta dig Sabi diyo. ko na sa'yo mo. Una ko. Bangus talaga. Pritong bangus na chichiria pala ang tinda kang ukay na ito. Mahal man yan eh. Tangga to. Kala.